Mga sakop sa Lapu-Lapu City Police Office nagpahigayon og simulation exercise sa pagpanulis og hostage sa taking. O sa gasoline station kunuhay ang gibiktima. Si Chona Carion sa report. Nadawat ang alarma sa pagpanulis alas 10 sa buntag. Diretso ang duha ka mga hold-upper sud sa opisina sa gasoline station. Human sa 15 minutos, miresponde ang kapulisan. Dinatanggong pa ang duha ka hold-upper nga armado og 9mm sa sud uban sa usa ka empleyado nga gihimong hostage. Adunay negosasyon nga gipahigayon apan gipusil-gyud sa tulisan. Ang iyang gihostage hinungdan nga nagpahigayon og assault ang sakop sa Special Weapons and Tactics. Nasikop ang tulisan samtang gitabang ang biktima. Unya misud ang mga sakop sa scene of the crime investigation. Their demands were not consistent. They're demanding for BMW cars. They didn't even say they demanded for money. Okay? So all we have to do is to delay the process so that our tactical team can position. Ang maong kalihukan pagsukod lang sa katakos sa kapulisan sa Dakbayan, pagresponde sa alarma sa pagpanulis o hostage taking. Mato ni Senior Superintendent Arnel Libid, Director sa Lapu-Lapu City Police, nga ilang gituyo nga wa pa hibawa ang kapulisan sa dapit aron makita kung unsa sila kapaspas sa pagresponde. Gani nangasaag pa ang ubang mga pulis. Place of crime scene was not announced. Unaware yung personnel natin. So kung ano yung regular na nangyayari sa personnel natin, yun ang talagang pinapractice natin ngayon. Hinuon nakita nga kinahanglang palambuon pa ang komunikasyon, ang pagpreserbar sa crime scene ug pagpahigay og checkpoints aron ma-intercept ang nakasibat nga usa ka tulisan. Na ay wala ma-protektari ang crime scene dito sa conduct sa checkpoint during follow-up operation. Dito jud ko kay nisunod po ko pag-eskapo sa mga robbers. Dito po medyo nagkuwangpod. So we will point that out to the key players during our evaluation. Mapasalamaton usab ang tagduma sa gasoline station sa gipahigayong simulation exercise. Dako kay sa gikatabang ma'am in terms sa business establishment kay unang-una ang security namo ma-improve kung unsay angay namong i-improve or unsay angay namong ikuan kanang idugang pa nga mas makapanindot sa mong service at the same time sa ilang connection namo between sa amo ang entity and sa taga-police. Chona Carion, Balitang Bisdak.